Anya laki din! Hey! Salbag ti amin na salbag! Salbag tumanan inton madamdama! Inton rapi! Sagpanag! Aging kaal daw, sagrapi manay! Salikiday! Ay, apo nga, nabarbartak ka man na niya. Anya kamad nga. Ha? Ay! Si kamagayam, Maria. Kitam ka di dayta. Gapoy ti kinabartak mo. Sa anak pa yun ang mailasin. Anya kamad nga. Makauma adi ti kasta nga ugalim. Ano? Awan lang nga ro doon di maitultulong mo kanya kya. Ay, nagadumanang nga ibagbagam. Oh! Ay, nukas talata na ka na yun agsinatalaangan. Makauma ka nga. Anya? Nauma ako ni ti kasta nga aramid mo ya. Napatpatag pa yun ti arak ng datao. Anya lakit din nga. Ay, awan mo, Turyong. Ipang-pangronam to mo nga men, di ta kinaartak mo. Ana? Anya ngay ita, pinanawan na kan ni Maria. Nagsingpot ni Maria ngam inabusom to mo, ti kinasingpot na. Ay, uy, ngaraw na na. Kasta una yung babaway, ngam talagang empay-payso na, tipimanaw. Nagawid na jilid nana. Intogo na jiliwliwa. Liw-liwa nga ibagbagamat. Ay, talaga nga awan ti umuna babawe, Turyong. Maamiris mula ang ti kinapatag ti may sa abanag, wano may sa atao no awan ton ang makitkitam. Ay, Adal day taken ka, sapay la kuma, tano addan tumadan, ti sumaro no a babae ti biyag mo, ay kat baliwam kumamatan, ti kinamanginom mo. ay, una na. Magbalbaliw ako na talaga. Talaga gaya mapinanawan na ka ni Maria, pare. Ha? Asino mo, tichismusa na kay bagay ti day taking ka? Burloloy? Ne? Saan ka namas daw, pare? Amumot hindi tao dito lugar tayo. Naparpartak nga agwaras ti chismis, ngam ayuda. Ay, sa bagay makidi Ngam pudno, pinanawan na kan. Si kaki di mo. Way, pinanawan na ka. Nyalaki din. Ano niya? Naragsakan. Tanasong bata kong ti saludsod mau. Agpiyastakan. Awan na ngaron, pare. Sapay pa naglalamag ita. Kaasi ka mat, ngawan kakap-kap mo, Toroyong. Saan apariko day taparay? Iti day to yakin na taer kaw. Parikot ko aya na kita. Pulos. Anya? Nagaduri tayo, igin no talaga kayat ko paray. Oray po tam, into no may alawas, at da isang pagkaw ko naktumay. Dayta ka man, pare. Kas kalag suksukat iti kawas no agsukat kay ti babaya. Sana all nataer. Nyalagi. Saan mo't apan ng ilas tao, ngam no bilang taklunan na. Ada mabuko ko apalay. Yeah. Ha? Wain basyang. Puno ti bagbanga. Iso asapay ako mataklunan. Nakaw. Promise. Saan kanto pulos nga agbabaway? No siyak ti ayatay mo, kin ipatag mo. Agbiag ka akas na prinsesa. Kung tumay. Sapay la kumatapod no amin dito ibagbagam, Turyong. Apay, anya ti panagkunam kanya, ulbaw. Sana ang ulbo niya. Malaksi ti kinataer ko. Sana ang ulbaw do. Pud namin ti bagbaga, basang. Kaya't mo asawan, inyawin mo, unti bagbagam ang babae, pare. Ay katuwi na. Apay kapaw. Nyalaki din. Talagang impay-pay sumada.
Ngam nasingpot ka di mo lang nga kasi ti kinasingpot ni Maria iti. Amangan ki di mo no saan tumanan amakaanos kang ka pare. Si kaki di mo pare. Kaslamla ko na nakalalas ti ugalik mo ta. Saan mo dagas sa pare? Nakunaglang ka. Tani Maria ngamin iti. Kat inananusan na ti kinamamartek mo. Basta tinapatag itaki at dan ni Basyang itibiyag ka oh. Sapay la ko nga ron. Tamaanusan na ti ugali kan aramid mo akaskin ni Maria pare. Ay, iki diabiyag. Salbag. Hay, salbag manay. Unay kan? Nabita pa yung kastakit din ter aramidam? Idi kalman, napan ka iminom. Sa ita, nabarbartak ka manan? Ha? Naglamok lang nga rodan ti panawon. Imbes nga adda ka dito balay akakinapkap ko. Ngam saan mataray tamot arak ti mapan mo sangwan. Ay, salbag kidi. Nagado ka nga mo. Igidgidan mo ti panagin inom mo iti nalamis a panawon. Papananangay no san alumsak. Hay! Lalaki, hindi ngay bagbagam lumlumsa nga. Apay, kamoy. Pudno matsan aya. Naglamin lang nga rodan. Uminom ka pa'y. Nagbatit lang nga rodan. Sakit lumsak. Ay, anya lakit din. Kisulnutin, Yaman Sulnotan niya. Ay, nukas nalatan na kanayon. Jaklam Montoryong. Nay, sumipngatan ngam umay ka dito'y balay may ngagkat katawa. Oh my God, pa ipapas ti pa nagkatawak na ana. Ha? Nagkarumot ti ka barbaro a girlfriend ni Toriong. Hay, no kasano ti kinasingsing pati din ni Maria. Isumot ti kinang iyong ngiwat ti wanan bay na babae. Aniya? Nakapigpig sa tingiwat na. Nagpasit ka no, ti mabagbagi ni Toriong. Sakit, uminom pa iti arak. Igidgidan na itinalami sa panawan. Papanan na ngay ka no, saan alumsat. Ay, chismosaw. Nakangagamot iti dayta. Ay na, amuyo matan. Kasla adigi lang tinagbadan ti balay mi katakwada. Nangag ko pagsarasaritaan data na barbartek ngamin manin ni Toriong. Ay, una yung talumsak. Nalabas. Wan, lumsa ka talaga. Pudno ngamin nana. Naglamis ti panawan. Sakit arak pa lang ti kanayon na nga inuman. Lumsa ka talaga. Ay, uray po utam nana. Saan ngagbayag? Panawan damanan ni Toriong. Salbag! Nukas tamlatan na kanayon. Nasaysaya at pa'y panawan kan, Turyong. Anya? Ay, unay kan pa siya. Saan kumamakas tamo? Awan lang nga rodan ti maitultulong mo kanyak. Di ka pa'y maitod ti pagragsakak. Ay, salbag ka. Unay mo iraw na kami mo dahi tuwin. Ayak! Dahil tala inom mo ti among nga aramidan. Tunggal sumangpat ka. Limsak! Panawan kan kunak tumad. Nagrabaw mo tin. Dahi tarason mo ba siyang? Natalaka mo limsa mo tibagbagam nga laki ni. Namabartak ka, kunamlan asino ka agpukapukaw di tayo igid. Ngam inton makaawid ka, limsak mat, ay salit! Ay, pangasim mo abasa. Saan na kumama panawan? Kasano ako ngayon bilang la. Ay, makamu ka! Iso siguro pinanawan na ka ti girlfriend mo edi. Gapo iti kasta nga ramid mo. Ay. Nagbatit lang nga rodan, inom ka pa'y lang nga inom. Ha! Panawan ka kunak tomat! Itaman pa saan ka amatagtagari, pare Turyong? No? Nagunag pa iti sinnaay mo, pare. Kasalada na unag pang panunuta, ma. Pare ko kuman ni Basyang, pare. Ha? Tapin ni Basyang, pare. Pinanawan na ka man ay? Saan pa'y magkidi, Ang kanayo nga nga iso tibag bagana.
Ayun. Pare, amangan mo't nga men, upod no tinadamak ko. Ha? Naglamin lang aro dun ti panawin. Arak pa lang ti kanayon mo sangsangwen. Papanan lang ay ngagpaiso no san alumsag. Anya? Nakadamagan mo, itinayta mo parilando, may lumlumsa nga. Siyak pa'y, mangag ko amin ti san amang mangag pare. What? Nagbatit lang aro din. Ay, sus- Sa lumsag pa lang. Papanan na ngay at talaga. Ay, panawan na ka nga talaga. Huh! Pare ko kung araw pare. Kasano ako ngayon panawan naman na kasi tinaraming ni Maria. Una, ngagpaiso ti biyag ko na ya. No ni Maria kat pinanawan na ka, gapu iti kinamamartik mo. Ni ba siyang mat ita? Panawan na ka, gapu lang iti rason alimsak takiret. Ay, Anya laki din pare Toryo ngayon. Nakababae, napakais-istoryaan ti lalaki. ngagpaiso. Ay, pangaasim, basyang. Idisum na kita pag ngayon mo, pangaasim. Sana kumama panawan mo. Ang niya mo dati mo. Awan, di makaanus kan ka ako naktumad. Ay, kwa. Ikaring, nagbalbaliw akong basyang. Basta sa anak lang nga panaw. Ay, saan? Tsak lapat siya na ita, karing-kari. Nawayakan, nguminoming ka na kay kahit mo. Ha? Di pa lang agnan na yun alumsak ti salit. Anya? Ay, talaga ka di nga iso lang ti pare ka muna italimsan. Gadwan! Oh. Imbes nga agsabol kay ti solusyon tapno saan alumsak, ngam saan mo takarkarwam lang. Gapo iti kay inom mo iti arak, igiddan mo ita pa naglalamin, awan lang arod na baten. Aha! Awan ti babaya makaanos kan ka kunak tumat. Day tala inom mo ti pang pangrunam. Ay, anya laki din. Awan mo, Toryong. Awan mo na talaga. Hoy! Ay! Chokoy! Saan ka mama? Kung manatawa nito. Nagalas ka baklaw. Awanan. Pinanawan na kanibas siyang gapiti parikot na kin ka. Anya? Ngampot numat nga minti kanayon lang ay magbagaken ka. Akanayon kumatamang mangag. Tanagpig sa akin nga tangiwa na. Naglamis lang aro dun ti panawan. Sakit igiddan mo pati kanayon nga uminom. Papanan lang ay no san alumsag. Ay, sumardeng ka ta napudot ti ulok itang. Oho! Napudot dami na babae ngayon awid mo. Kat pagpapanawan da kan. Gapula ang ditakirot alumlumsag. Anya laki din. Ngita, ituloy na jo! Nay, Makapalag! Ay, naimbang pa'y kanyak. Taurag ag-ice aming aglawlaw. Uray ibagada abakla kasan alumsag. Ay, in fairness. Kaya't mo asawan, awan manan ni Basya ang nagtalaw manan. Katuan, nagtalawan. Tasigun iti nang ko sanitaan day di na minsan narami. Kanayon ka no alumsag ti karet ni Toryong. Gabi ti kanayon na pa naging inom. Ay! Anya? Ay, oray day tan arason. Ay, oras siya kumat anana. No kasi mo lang nga nagbatit lang arudan. Sakit ka namin pa lang nga uminom. Ay, talawa ka talaga. Ay, sika talaga. Makanaanos mo, titi kasi tao mo. Naglamin ti panahon nita. Imbes ko maakadwan na ni Basyang ijibalay da no kas awan trabaho na. Saan man? Taarak isang sangun na, tawan ang bain. Kat, anya ngay nga raw, pag nakman na Anya nga ita, tinalawan da lang nga ti salit at Toryong. Ni Maria Idey, saan akas na tirason na no apay at tinalawan na ni Toryong. Parikot na laang ti kanayon na pa naging inom. Angam ni Basyang, ti parikot na ti karat na alimsak. Ay anya lakit din, nagrabaw. Ay napaw, kunaklaki din o sino ti kasla nakakaasi ang masabat ko, si kamagayam Toryong. Nana? Kasla nakaragdag san ti parikot mau iti kastalangam.
Kailiw ko ngamin. Di ba siya, nana? Ha, apay talaga ka di asaanan nga agsublay. Awang nga rin, nana. Saan nga agsubli na jay? Talaga pinanawan na ka. Ay, basol mon sa mga ngamin, no apay pinanawan na ka ni Basyang. Unay ka na ya, Turyong. Makapasin na ay nga rin, nana. Parikot nan sa kano nga mintikwa. Kanayon alumsak. Ni nana mo. Pudno mat, dayta ka no ti parikot na kan ka. Ay, apo aya, no ni Maria ide anak kasingsing pat, pinanawan na ka gapulang iti kinamamartek mo. Ngamita, pinanawan na ka ni Basyang gapulang iti kanayon alumsak. Ay, anya laki din. Chismosa talaga na dyan bakla dyan. Wan, isaw tinanging baga kanyak, ngam amin ang manuan no saan. Dayta ti pudno. Di kanto mga min baliwan na ita kinausam mo iti arak. Anya nga ita, pinanawan na ka lang around. Awan mon pare. Kasla binagkat mo ti lobong, iti kasta lang ati rupam. May isa ka mo, pare. Imbis nga i-comfort na ka, kumpare. Basta pa lang, ti magbagamay. Comfort nga ibagbagam mo dita. Ni. Kat basol mo mati namin. No apay, apampanawan da kadag iti babae ngayon awid mo. Una Pare, dahito lang ti may bagakan ka. No amom nga min abatit, saan mo nga igiddan ti kanay na panagin inom iti arak? Sakit naglamin ti panawin ita. Papanan lang ay, no saan alumsak dayta. Sana ya? Ay, si kaki, di mo pare. Makapasair mo, tinitirik na rin nga ibagbagamay. Oh, Ay na pare, ibagbak lang ti pudno. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, Kardaw, ingka man gumatang iti suka. Ha? Anya? Isak pa mo ti ipaon mo na bambanok ang nagapo iti bangkag. Jack nga raw mapanawan na ti lutlutwak, talaksat. Nili na ti ibaon mo ah. Lina, Apay, anya. ingka man gumatang iti suka. Ayan lang itigatang ko ah. Umay mo alaan dito kusina. Darasam, tapno mangan tayon. Lina, Saan ang papukis? kunak ayang agpapukis ka, dumagas ka laang matiti parlor ko. Apay, ayan. Aga papuraa. Ay hala, nan ano day tarupam? Ha? Apay, ayan. Pimo daw kamat. Ay na. Kunaklakit din no dakas di bakam. Urek lang nakigtuad. Agpiping matikulay day tapingping musika. Ha? Ay, pinmintasak ka di? Anya nga tin-apply mo di tarupam? Secret! Ibagam maten tapno isuman mati o sarap. awanin ti customer dito parang Loris yung agtugawak mo tin, ah? Katwa na, agina na kamat. Nagsasaro no dagiti pinukisak, ken minanicure ko itay. Sana bali ata ado mati kwartam nga iyawid mo inton madamdama. Nakita mo ta nagsarita kayo itay kanilina. Anya ti nagsaritaan nyo? Apay, di mo nadlaw ti rupa na, pipungo daw sika. Ah? Pimudaw ayamoy. Katuan, pimentas ni Lina. Agpiping to pa ti pingping na. Damdamagak nga ron no niya ti usaron na iti rupa na. Ngam di na mo't kayat nga ibaga. Lina, apay nga ilisim na ita sa nga kalungkong adinangdang. Nauma mo talang, ang sitsiday ti nabagungan. Dak pinakitang siday ti pinaguungan. Agkakatula ti rupa. Taapay,
Jay, ay kapkabil ko dito rupak. Kontra na kano ti bagoong. Ay, adula amin. Di mo pilitin. Saan naketag sila iti binaguan? Anya ay nga men, di kabkabil mo di tarupam. Tauray la lumablabaga na kita pingping mo. Uy, ada good news ko kan ka, Mercy. Anya na ita? Nagapo ka lagi chismis di taruar. Katamom? Hay! Istorya pay sa akan to agkatakatawa dita. Ada umay nga artista into no fiesta tayo. Ha? Asinong artista? Ay, di ka gugwapon nga artista. Ijay Miss Gay? Matuloy aya. Day tapay ti good news ko kan ka. Karama na ka di kadagiti contestant? Apay asandak man lang nga pinakaamuan mo. Anya karaman ka nga ibagbagam? Ay na, nabayagin nga rapaap kong agbalin a beauty queen. Apay, nalipata mon, a 5 flat lang ti height mo, saan ka mabalin a makisali ti Miss Gay anya? Ay di ka man agsaw iti kasta? Nilina ati kasali. What? Katduhatan tumat lang amang make-up ka dagiti contestants. Saan ka di nakaragragsak dayta? Anya? Agprak-practice mo't amag-namag na nilina. Bakit? Sumali ka no iti Miss Gay. Adula amin dito. Anya nga adula amin nga ibagpagam. Idi pa nga arapaap ko. Ti makisali iti beauty contest. Ngam ita, taada ti pageant dagiti Miss Gay. Nilina ti mangtong paliti arapaap ko ide. Mga pagkatamit. Kayso nga rin nagprak-practice tapno mga bak. Ay, anya laki din. Oy, Mercy! Girl! Ha? Apay? Andag pa pukis. Ah? Ay, uwan gaya. Apay kasla daw ti pampanunuto. Ay, nasakit lang tinakam ko niya. Anya ko man tinakabasulakan ka. Tagsakit tinakam mo kanya. Saan asika? Apay nga rod ngagsaksakit tinakam mo. Apay anilina tinalada a contestant. Ah, rumbang kumasi ka? Anya mo nilina nga sakang lang arudan at dapat kubkubo na. Nauyaw ka mo't gaya ma. Wan, napudaw yerupa na. Angam nagpatingga ti pudaw na. Nagpatinggaan na. Ije tingad na Anya? Saan na bagay tagbali na Miss Gay? Tadayo amas na pinpintasak ng iso. You know? Awan mo't lang, tricycle alumabas. Ha, Mercy, si kamot gamit nakatakder di talikodak. Agur uray kamot ka diti pagluganam. Wan. Long time no see Kumusta kan? Mayat. Uy, amo? Dua kay kanu kini Rosa amang make-up kada kami a contestant. Ha? Pakawan. Ha? La, matinsamot aldaw mo ita Talaga amadi. Iso asan nak man nakasasarita. Ay, okay, sige. Pasensya ka na. Nakita ka ngamin nga agur uray mo't iti pagluganam. Mapanak mo't ngamin ag-practice dito auditorium. Kunam lano na pintas. Adan tumul lang nagpatinggaan ti pudaw na. Ha? At ka di pagpagam? Awan! Parang kayo din na sumunga na tricycle, taglugang ka. Shoo! Mercy, sigapay lang diti parlor Tamapan ko man buyan nga agrampa dagiti contestant. Tapno amok no kasanok ida make-upan. Yala ko man simsimrekan. Ay na, saan ka kadimot akasta, Mercy? Makikooperate ka kumamot ata at dakit nga ron papanak. Nagmalas. Ta nakitak pa lang ni Lina iji pardaan itay.
Apa ay ang amin ang sakit tinaka mo kinilina. Awan mo ti amok abasol lakan ka. Nagloko mo tanda di Mercy. Agasam man ta, itis-tismis na kide na saan ang napintas ni Lina. Sino ang Mercy na ta? Day aagpukpok si di parlor a classmate na ide. Umapal siguro. Iso akas tatar aramida na. Unang saan namot ko mga iwarwaras, ngayon istoryahan ka nagiti na tao. Boy ama, isugam ti pakaragsakan na. Kaya't dan sa ngamen nga isuko mati contestant. Ngam kurang mat nga rod ti height na, kan may sa nakaluklok mag. Anya nga iti may bagay ka na make-up. Saan mo abagay ti simple lang nga make-up ta napintas kan? Dahito po daw ti Rupa kay si istoryahan ni Mercy ang nagpatingga. Kasano man pagpadahan dahito eh? Ay na, saan ka madanagan? Takabaulan day ta ti make-up. Ay, agyaman na Kan, bayam ka dilaeng dagiti istoryaan ni Mercy kontra kan ka. Madlaw ko, katadaguran na kanyak si ka. Wen ta umapal. Ha? Apay ko mga umapal kanya. Kat, adayong kami na napimpintas ka ngam iso. Napintas mat ni Mercy Nauyaw nga rod. Iso day ta ti madikan kwa na, naahapal unay. Bayam, agpatinggan tumot laang ti kinauyaw na. Ay katlas kan nga isa ganam analaing de kontes intun rabi. Hindi pa yan nakasagana ang tatang. Ay sa nabali no saan ka amagabak? Saan mo una pang panunutin ang magabak ka anak ko? Talaga, matasaan tatang. Tamas napintas na kiti kalaban ko. Ay no apay mo't ngamin. Asim mali ka pala ang itiday ta akontes. Dahil ako man sigod a classmate mo ang Mercy si Mali. Tapno saan na kang uyawan, kin perpertin ka na giti ka aruba. Ay na, makitam la kumati panagrampa ni Lina. Nagmayat si ka, kasla model amag na. I don't care. Kunak nga rod kan kwa na, asimplen to lang ti make-up nga usaran kan kwa na. Tapno maiparang at talaga ti kinapintas na. Kahit kasano nga di po daw ti Rupa na nagpatingga. Kat adamot make-up Rupa nan sala ang mga minti na po daw. Saan ka man akasta? Rumbang kumamot a proud ka Ta irepresenta ni Lina dahi ti lugar tayo. Ay, sa anak to asumurot ng make-up. Asino nga ti kadwak no saan ka sumurot? Agkita ka ti sa bali akadwa. Sayang, saan mo amabuya dagiti agkakagwapong artista? Ay na, maturugak langan. Sayang lang ti oras kin panawin ko. Pagpatinggan mo ti kastang ugalim si Mercy. Anya lakit din aya. Ay agring kan lakay. Hindi, nakaturog ak matay. Saan mo anabuya? Ti ano? Nangabak ni Lina. Ay, nalpasan aya. Nalpasan naturog ka mo tandi ti auditorium. Ay, sayang. Nalpas gayam. Ni Lina tinangabak. Ay, kasi agawin tayo nga rin. Atain tayo maturog. Saan mo man adamdamagan ang ibagbaga ko ni Lina tinangabak? Saan na-deserve? Apain ako na masaan na deserve kat iso lang nga rodan tinangabak. Di mo lang maaklon kat. Nabartek siguro na kiti judges, Muloong ta. Ha? Kasta ti panunot mo? Nagado ti mas deserve ang mga abak. Apay nga isupay laang. Saan na mo tabagay ti agbalin na misgay?
Ay, ikatan kan sakit din. Nagalas talaga ti ugali mon. Anya? Sa bagay, ado ti agreklamo a customer. Saan ka noon nasaya ti panang pokis mo katakwada? Ay nabangking di ulo da ah. Mabati ka magkadakwada. Sana po no da ita. Dagiti pidpidik yoram, agsaksakit ka no ti sakada. Gaputa saan mo unay, ngay ikatan, dagiti ingronda. Ay na, da sakit da ti gout. Isong agsakit ti saksakad da. Kinapay nga itamla nga imbaga da kita. Naurnong dagita reklamo kan ka, Mercy. Ha? Kahan namin anok mo tan, nga naibagakan ka sa isaya atong ti trabahom. Anya tinaramid mo. Inyalang-alang mo laang. Ay, nagpatinggamat tan, ti pasensyakan ka. Anya? Saan sabatan nga agtrab-trabaho ni Mercy di ta parlor? Ha? Apay, ano ba kamday tanana? Wan tarakitak ngamin nga aglaklako laangan itinatang iji palengke. Ha? Kasano kung ano pasamak tayo ita? Sapay awam mo nga ron ti gumatgatang itilako na. So naasiak, iso nga gimatangak. Ala, apay nga ta napasamak tayo takan kwa na nanang. Tsak mga ron amaw, mabainak mo't nga agsaludsod kan kwa na. Nagpatinggamot na ti panagtrabaho na di ta parlor. Umayak ko maagpapukis. Kalpasan ti panangabak mo, kas Miss Gay dito lugar tayo, umay ka nagpapokis dito parlor ko? Wen ni ko mamersi tiket ko magpukis kanyak. Ay, awanan ni Mercy. Awanan? Taping awanan? Inikat ko na. Umay ka tasyak laang ti mang pokis kan ka. Hay, isumat lagaya manakita ni nanang ko dya palengke. Ha? Tindera itan? Rumpang laang dayjay kan kwa na. Kasi matisigo da classmate ko. Apay kumakasyam, kat isunto pa ti manguyaw kan ka. Uray ata na nga bakakmat latta. Nagalas ti ugali na dayjay. Kunak ngamin kan ka, nga amin adakas abanag, at dapating gana. Ala, umay kan, tapukisan kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Rene Lakay, nagadong tinagurder kanyak. Nagurderitan niya. Cake, agarami dak iti cake. Sikat ti para deliver ko ah. Of course. Kedua na. Tapno adda usar na di tricycle ko. Ala, intang araw na nagpalingke. Gumatang taban iti ingredients. Rugya akong ti agbake. Anya pa lang ti aramidam dita. Agida ako mamata na banuga ka nagpasada bakal. Madamdamakan nga gidala kay. Mapantapay gumatang. Makaura mo dito paggatang ah. Saan mo't apumano di paggatangan ka? Intaki din. Kakaiso na nga ado tinagorder kanya. Bakit? Nagadulakit din ay dagito ginatgatang mo. Gamit kan ingredients na kita. Naibagkat ko mat amin nandito kusina. Isong nga mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka, amapan ka agpasada. Ah, gana na pa yung itaramidag. Tulungan nak nga agbake ah. Amo kaya mo't agbake. Amom, umay katay sa ganam nagiti asukar kas kadari na. Kasano nga di pa nagpasadak mo? Bay amday ta pa sa pasada aday ta. Ah. Numalpas ta nga agbake, ingka ag-deliver. Apay nga ito saan kamuting nagpaspasadan, paray.
Wala nga rin pare. Diyak masangon. Agdil-deliver kan sa kanon, pare. Anya ka dil-deliver mo? Cake pare. J.R. Aramidan ni bagat ko. Mayat madlaan. Mayat ang kahit ko lang ito nagpasada pare. Ay, wala. Kasi kati presidente ti asosasyon tayo. Nasaan ka nagpasada? Kasanon ti asosasyon tayo. Bayang pare. Takasaritak man ni bagat ko. Oy, Rene! Rene! Nay ko, apa si patim ti pingping ko nga. Masaan mo aday taari na kin asukar. Kung naman lumaturog tan bakit? Ay, maturog asasawom. Nagado ti order ko para inton bigat. Nagadun niya naramid ta. Kurang, adanayon nga orders. Dagbay kat makaramas ni tibanog ko dyan. Anya ramas asasawom. Sige kayo din, nagtrabaho ka. Ay, awan pa'y umno nga inananda tao. Inlogan mo, hindi tricycle mo, dagiti i-deliver mo? Wan bakit? Anya lagi din. Ada nagnaga na dagijay ang mga numapagsisinnukat mo. Numalpasa ka makadeliver. Mapana ko nagpasada bakit? Nagkunakan ka nga agpasada ka. Manon alawas sa anak ang nagpasada. Ag-meeting kami pa'y kadagiti kamimbrok. Ay saan ka nga agpasada? Tulungan na klangan iti negosyo. Anya? Awan mo titong tungan ta akas ta. Siyak ti masurot. Manulaang mati mabirbiro kami ti panagpasada ma. Bakit? Kat kasalungay nga rod ti kina-presidente. Amumat ang nabayag kong nga arapaap nga agbali na president. Dito'y lang ang matungpal dahi tang arapaap ko. Mao din dito yung i-deliver ako. Bet tinakasurat anagan. At the doorbell ticket da. Nene. Awan sapay mo ti tao. Sapay dakkel ito in order na akik. Hello? Ay, sus. Nagsiksin. Nakasando ko naman ka naka-shorts. Nagkitingin ti shorts na. Hello ko na. Iso ka din day taji cake ko? Uwan. Si kagayam ti para deliver ni Olivia. Siyak ta asawa na. Kasta ka di? Ala, umunag ka Diyak namin mapagkatay ta cake, takaman manicure ko. Kas makita man. Ay, sus. Nagatidugtag na kita ko kon. Kan naglalabagatan. Kamit! Agtugaw ka Anya itayong tinagan mo? Rene, tinagan ko. Dandani ka nagnagan mo nila kay ko Asos, ayan nilakay mo. Ang mga numakita nak dito'y kadelikado. Relax! Agtugaw ka laang. Agda nila kay ko ijay abroad. Dinan sa kayat ti agawi dan. Ijay nan. Anya tinagan nilakay mo. Kanagnagan mo nga rod. Renante. Angam. Anya mo tay jay. Kwarta laang mo ti aday ti panunot na. Di na amomot nga dapag ka sa pulak. Kas ko maitian niya. Attention! Ayat! Apros! Diba? Un mata. Ramanan taman kiti daytoy. Oh, cake. Amom ka di ti raman na daytoy. Saan? Saan mo ta kahit ngay paraman ni bakit ko nag-bake iti cake? Katramanan ta mabitla ang tabangalak iti platito.
deliver mo matla amin dagiti cake lakay. Katuan. Anya nga'y tinakuna dagiti customer ko. Anyay, kumati makunada. Ni Betty ay aywanak a customer ta naglaing nga agbayad. Saan anatawar? Bak nang ngamin ka. Aya. Abroad ti asawa na. Lakay, kita dyan send na abayad na. Abay, mano dyan insend na. Dinuble na mo ti bayad na. 1.5 kuma ngam inaramid na mo at 3,000. Kita ane, Ni bakit man? Ure mo malay, dagkat dito roba kung ti cellphone mo. Nakita ko. Imbag man ta nakapasir ka dito balay, pare. Nairanta danaskin nga bagaking nga, pare. Anya da ita, pare? Kumusta nga ito yung negosyo yung kanibakit mo? Isang sa mo iti pagbaknangan yun, pare. Saan ba't, pare? Ngayon, napagsasaritaan mi iti mga ibotos, iti barong opisyal, iti asosasyon tayo, pare. Kat, Sukatan dakon? pitsanda ka mo ito na makikita nga paspasada, pare. Kapilitan na sukatanda ka na. Ay, pare, sana. Umayak agpasada. Pitsanda kan samit na palubusan ni bakit mo? Kasaritak ni bakit ko, pare. Saan da kasukatan? Di mo ko naan nga agbig ka ita iti cake uray rabin, bakit? Kat, anya nga'y ti aramidon ta? Na, rinabihimot lang nga nakasta bakit? Awanan ti sabaling aramidon ta, no saan nga agbig. Agririkan? Diyak pa'y maramanan day takik nga ibibig ta. Nagngina, raman amki din? Nagaduan na ibig, awan pa'y naramanak uray may isa. Ay agmasa kaki din iti arena. Bakit? Mabali na maturog tamot ko ma. Ay saan na mabalin? Tano ti orders? Inton bigat manan, delivery manan. Sino da kita nag-order? Ado, kita kaor-order ni Bet. Special cake, ti order na lakay. Aray ko, nagsakitan di takyag ko akamamasa iti arena. Napuyat ak lang arodan. Mapanak man agi-deliveran. Ne. Agrek-reklamo kan samot den lakay. Kasino kumatisan nga reklamo iti kastoy. Awanan, sukatanda kon nga president. Kat bay an-anwam ti posisyon mo na awan mo't kwartam. Bakit? Para man iti cake mo. Ay bayadam? Nakangingina? Kan nagrigat ti agaramid ang mamag. Diyak pa'y amo na niya tiraman dagiti cake nga raramidan ta. Awan ti raman-raman. Bakit di ag-deliver? Yan lakit din. Amok latakat nga may kag-deliver. Isa pinadaanan ka. Wow, nakasiksiksi ka latabet. Sa bali man ang ti kolor na na ti kukok. Wan nga ron, ad-adda si Meksika dita kukom. Agap apura ka ka di? Saan ba tunay? Kayat mo, ramanan taman na di cake, oh. Nga in-order ko kini bakit mo? Wala niya. Ala, ramanan ta nga ron. Kasjay gayam tiraman tikik nga in-deliver ko kinibet ah. Anya, tiraman na. Sumamit nga umapgad. Apay, niramanam. Ha? Ay, kwa, jay, Apay, among tiraman na. Special cake tayo, niramanak lang, jay icing na. Dinoble na matmanan, tibayad na itin-deliver mo a cake. Ay, kung mayat, nagragsakan. Yes! Oh! Ne. Apaya saan kang agkatawa ngay?
Ada sumsumrok ti panunot ko kat. Kanya dayta. Damagam kiti ano, anya man ti order na akik. Taaramidin ta dagos, bakit ako? Espesyal ka day? Agmasa ka din iti arena, bakit? Ni, baka mo na. Oy, manang Olivia. Si Kamot Bet. Apay, insardang mo ka din ti agbay? Saan bet? Apay aya? Agordara ko mamanan. Ipa-deliver mo kinilakay mo Nungay sa bali ti mangi deliver. Saan ana imas ano sa bali ti mangi deliver? Anya? Agordarak. Special cake Tay ado ti icing na. Lakay, umay mo man ramanan na ito yung cake kar arabidak. Nasamit unay dayta. Apay, adi mo kahit aramanan. Diyan nga ron kaya tinasamit mo. Ita nga iparparaman ko kan ka. Saan mo akayat? Diyan man kiti order ni Betty Ibekta, bakit? Makadlawa kun kan ka rin Saan samutan anasaya at mapaspasama ka? Tila pang panunutam. Apay nga raw, adi mo kahit aramanan na ito yung bake ko a cake. Umay mo ramanan ko naknay. Na, apay makaungat ka ngay. Jay cake ni Beth, kaya't mo aramanan. Idinto tatay ti cake ko, di mo kahit aramanan. Umay mo ramanan ko naknay. Umay kuramanan. Ngam kalpasan na. Mapanta maturugan. Kutuwa na. Awanin tagbik itarabi. Pare, ag-meeting tayo. Nay, kunak man no saan mo na masangot yung pasada, pare. Masangok itan, pare. Apay, insardeng yo ka rin, tinegosyo ka ni bakat mo. Saan, pare? Adan inala ni bakit ko para deliver na. Aya, asino nga yan? Jail lakay nga uncle na. Ay kahit payab ka nga ro din na iti meeting, tas ikamot ti presidente, pare. Hello? Hello, Manang Olivia. Na-deliver ka din, ti order mo a cake. Anyamot din si para deliver mo. Lakay lang nga rodan, bungal pay. Ni uncle ko, dayjay, apay aya. Apay, jisigod a para deliver mo ngay. Lakay ko, dayjay, saan nga ag-deliver tagargaryam samat. Sumayat ka mat. Ni, saan mo't Manang Olivia? Anya ka laki din. Gaputawan nila kay mo, pag interesam nila kay ko, ay, ag-drive lang iti tricycle. Ramramanan mila ang jay cake ngar aramidam. Hay, saan kanto pa'y ngayar aramidanan? Di mo ibagati kasta, tanarigat numawanan ka iti customer. Ay, uray, basta sa anak ang maagawan iti asawa. Niya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. February manan, bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita! Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. Si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpud na mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko nam. Anya ko ma.
Saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan et ko? Whatever! Sakit lang ang iti ulo dagiti lalaki niya. Oy, saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanyak? Anya? Nakunak dayta, gaput adda ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanyak. Maawatam! What? Oh, apa kasta tilang ang bird? Madilang arutin tal aldaw ko. Karkaruwang pa ilang mat. Berta ko ng kanyak san abert. Ah? Wingayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga rin kasta tilang am? Siguro, adaman ang nakaapam niya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisit ta talaga. Ha? Ket, kaano pa ay nagbalin na nasaya day nga Antonia? Ket kanayon mo't makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng, dagiti adda kayan ayat na. Nukastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukluk ko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipato mo naman day nga Andrew. Hindi siya kawalan, no? Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang nga tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam kadilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka na kita the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na. Amom, kas lata kaktos a napintas. Uray awan si bugta. Napintas na lata. Nabasa. Kumpara ka na Antonia, nga the boyfriend na. Ay na, nakamagmagamot itsura na. Ay nalaki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga no adamot planom amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay, kumaking ka. Sa dino, ati kaya mapapanan. Saludsodan nak, no sa dino ti kahit ko apapanan? Ay, kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo man na kayat no siyak ti mangisurap. Nasaya at mat kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapanta nga raw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa kak unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak ti ipapanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragrag sa kak talaga. Day, magkapayan to niya, bigbigat ang nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda, naragsak talaga ti bigat ko. Ay, nasaya at kadino kasta. Naku na nga minilando akaayan ayat ko, amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into no may Valentine's Day. Ha? Ay na, idi pa'y akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na ibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Ay na, makaparagsak kunak tumat. Kan kang runaan na, at dapay ka date ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin na bakit? Bimakit kayo abaak. Ew, Ania, hoy Antonia, dinakman bagan iti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom kunak tumat. Ni, apay makaungot ka, katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka. Iso nga awan ka Valentine's mo. Awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia!
Nagalas sa talaga ti ugali da yung Antonia. Agasam man, no nangalaan na iti turid na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay ti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y at talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaa ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namulan nakagugwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumot. Kaslabi na ti por iti bantay iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kaslabin natin ti puor na labas. Pudnumat, ngam no agsasauday yung Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kanya, kasaan na kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba akak kano. Ay, ti awanan baen. Inton maminsan nga ibaga na pa iking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Nalaki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka man. Mamin ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko. Berta! Kunak lang arutan. Anya lakid din aya. Nagadukat nga. Mala, Berta latan no, Berta! Oh, anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na bato, inton umay a Valentine's Day. Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimot ka-date mo? Hoy! Anya ko ti bibiyang mo noon kadit ko. San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan ngamin mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko. Heh! Nakangisngisit mit nga rot. Anya lakid din. Kasjay man Antonia. Uray saan mo sa ludsudan kit ibagbaga na. Wan nga ron. Saan kumatasal sa ludsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbaga nakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Nako. Naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Iso pa ya. Kaslasong road. Nakauy-uyaw day diyang Antonia. Adan tula taal daw namat Ay na. Apay ka na yung latan nga iso ti aguy-uyaw. Ay, saan ko nga itulok? Adan tula tamaban ni itak a foreigner. Huyon to day diyang babae. Sika talaga. Katanya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreign na. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanayin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakaraing Antonia. Mapana kaya istor nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Eh, apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw kaya man niya. Oh, ang mga ano nalipatan ti promise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na bato, Apay malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaisunak kwak. Nasamsamag ngaminan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Huwag agpay sa nagsamudyo. Kin apay masapol pa ya. Pukisap. Katuan alangan mat, jaklaki ti itulok nga Valentine's Day ta nakasamsamak. Iso apukisak lando. Anyat gatangam, Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga itikartib? Ne, apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Iso asaan kayo ang makarelate. Si kakit di mo't, Antonia. Tila sasawumot.
Ay na, pudno ti bagbagak tata. Anya, lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib, tapagpokis ko dito yung Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita, ta saan nyo ang napadasan? Baka kayo nga ro diya. Ala, man na dito kartibon, taagtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsabat talang nga ro doon, ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man ako nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito'y Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando my loves aka Valentine's ko. Apa, isalsalod-sodok ayata ibagbagam? Saan man kit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gapo tabaak ka. Ulitak gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Anda ako niti banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsamak. Ang mga noon niya pa ti maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakukuha mo nakakayang kamay! Kamay! Lando! Nakapukisak yung nakartip ko matan. Natipingan iti mani-manikam. Anya! Unay! Tama na. Nagsakit na talaga. Unay mo titsuraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkurang kami nakartip to. Saram ka mabalin mo tisibar. Ay, sumad kami dyan. Tala ko na. Nagsakit lang daw. Nasunod ti Valentine's Day na lukas daw. Sa pinaganglamyaw. Nakartip ko mo dyan. Kung ako nabuok ti nakartip ko, ti mani-manig magayaman. Una yan. Unay ay, hindi ka to pala pinag-umasag guys ah. Awanan. Kung ako lagi din makapag-date-date ta Valentine's. Kamsaan magayam. Ay, salbag kita. Kanya rin. Sanda na makapasyar ata kasi amo tinarami mo. Ay, unay na iti kastoy. Unay nure ko mamo no. Nagusar ka ti ko. Sipa. Nagano nga minti mabalin mo nga usar eh. Kartip pala mo ta nakatataram. Nya nga ita. Natipingan lang aroon taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta. Imbes ka at data iti ngagpaspasyar. At data diti o nagtibalay. Saan lang aroon na makitan. Pukisam to pa ilang kami may. Ay nakababayin ka kanakitikin ang kantyawa mabaak. Kas kadawang kadit na dita nga ibagbagam. Anya? Nilangan ti may bagada. Numamanda na kartip mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nalaki din. Nya itsurahan na data diwik. Oh. Ay napaw! Gungunam! Gungunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonia aparamag anauyaw anagalas ti ugali na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sa sana mga minachismosa akas kingkwana. Apay anya? Ket no nakartib na ti mani-mani na idikalman. Ha? What? Wen, Beshi, gungunana ko nakngalon. Nakaamam mo Beshi. Nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga rin nagkatawa kami. Tanak ko na anatipingan ka no.
Kaya pala nakajitiping na. Diyan mo. Ay, una yan. Napaya natipingan ka na, oh. Di pala nakartip abo, oh. Kumangarod Tapno adagong gunana anak ka uyaw. Kaya nagapgasang nga, eh. Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Ta nakartip na mag-aam, ti mani-manina. Ay, laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakartip mo ka ng ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kami nga awan boyfriend na. Nakartip mo ka no? Iso natipingan. Di pala nakartip abo oh. Tapnawanan na bati. Kasi mo nilando. Pangikugso. Mayapo. Si kakit di mo't. Idadalas nak mo't. Kaya bag ano mapalim pa may skat stipan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapulang tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita. Imbagi soda ata buo pa eh. Nya. Sa anak mo nga naguyaw. When tawanan tapa, ay apo, nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngam no sana napasamak na ita, malamang sa malamang, aramang, napapga, daging ga ita, katagoy uyaw kalata. Oh, anya. Anya? Sapay lang ko matain tun sumaron, no? Kit makartib mo abo, oh. Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanya kon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.